Balot! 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 Ay, balot! Ay, balot! Pitan! Nagkay asin diha? Naa! Apple po og syagit. Ajen! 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 Ang mga pagkatawag yatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa uto, napod-usab kita mag-uban-uban sa adlaw nga Sabado. Pitsa 4 ni bulan sa Marso tuig 2023, mga kabisyo, my love so sweet. Mauna ang aniya, magpabati ta ha. Hala sige, kung bati ta sa tuwang pagpaminaw, of course, kini ang yung DJ Mike Kiling. O kini po, dagin yung gwapong tao ay lumping ha. Kini, si Lolo Baba ho ha. Last time napunta niya, mag-uban-uban na punsunta niya. Ini-style sa tuwang programang Tutok Pakatok sa Udto. O paliw ko sa pagpanyukad sa tuwang pagpabati karon ha. O, hala sige, live today no? Yes, of course, live data sa atong Facebook page, sa DJ Mike Kiling ang Facebook page, mga kabisyo, my love so sweet. Also, there is Calabo Jesser Marketing Facebook page po do sub nato. Hala sige, paliw ko sa pag-like, share, follow, okay, sa ato ang pagsibya karon, mga kabisyo, my love so sweet, sa itong mga tagsatagsang social media accounts. Kung gusto mo mag-order, kung gusto mo palit mga produkto nato sa Calabo, anahala mo diha sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing, live po ta diha dapita, no? Okay, pabati mo, comment lang mo sa ato ang Facebook live karon. Thank you so much sa inyong pagpanukad sa ato ang programa karon, mga takda ha. I-share niyo atong Facebook live. Of course, sa mga kabisyo, my love so sweet, natong gusto makabalo sa ubang pa natong mga nindot nga mga produkto, aniya mga kabisyo, kay tungod kining tulumanon nato gihatod sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga adunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan. Batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, mayoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Calabo Garlic, Lemongrass, Turmeric, Uluyan, Dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ano ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mapakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-0009. Sige, padayin ta sa ito ang panaguban. Lolo Baba, yeah, what's the matter is? Ala sige, kumbati ta ninyo ha. Ilabi niya katong mga gusto mag-laglag na po usab karong mga adlong Sabado kay what is. Pero
Kung ikaw dili na ka confident sa imong kaugalingon kay masulti nato siguro kay dagan kay manyaway sa imo no. Hinawayon kini mga Pinoy sinuod lang. Bisag dili pangit, masulti pangit. Di ko mo to ang anyay pangit di sa Pilipinas. Depende lang yun sa imo ang pagdala sa imong kaugalingon. Di ka kabalo manyamit, pangit yun ka para sa kuha, no? Di ka kabalo mangayo sa imong kaugalingon, manglimpyo sa imong kaugalingon. Ikato mga dili, tsurahan, bitaw nyo, may kay manyamit, may kay mo dala silang kaugalingon, himpyo, hinlong kuko, pamanit, hamis, diba? Kay nagamit sa Kalabo, Karisma Kojic Soap na to. O niya tapos, muna sila yung mga kuan, gwapa, tsurahan, no? Okay, bisan niya, hindi man sila biniyaan ng ganda sama ni Lisa sa Burano. Okay ra, kay madala lang kaligo, di ba? Pero nakanindot po siya may kiling. Kung ganyan nga, wag ito jura gid nga sa nga niyang pagiyang feel kay nimo nga pangit jud ka. Kaulig sulti ha, pangit ka. Ay kabala ka. Kay na ay mga nindot nga benepisyo. Nga sa imo ang pagkapangit na kay makuha. Unsa man na sila lulubaba? Dili ka malit sa school. Kaya kasi pas-pas ang pag-ayos nimo, wag na kay pakilam kung kaayos ba ka o wala. Basta nakainis, mo na. O niya tapos, dili ka effort o level pag propose, no, ng mga waki, kung mag-picture-picture, mangganya ipudsad mo, musulti ang imo ang, musulti ang maniniyot nga, waki-waki! Wad yung kay effort nyo, kay waki naman dyan, O niya tapos, kanya bitaw nga, dili ka malisdan, no, butag mga effects sa imuhang naong, sa picture, kung selfie-selfie ka, O niya, mas daghan kag oras nga magtuon kung estudyante ka. Kay tungod, dili makagawas na magawas-gawas kay sa pipulos. Pag magawas ko, wala man po'y maibog na ako. Magtuon na lang ko, di ba? O niya, tapos, dili jud tuod, no? Guot mo sa kayog jeep. Kaya, amot lang. Basin jaga, way mo tapad nimo, o at least, O niya, mo ganyan pinakamalupit, may kiling. Ano man? Tipid sa pills o kondom. Grabe naman, pod. Ayan, naong pa lang dyan, pang birth control na Maka-birth control method na. Di nyo ganyan Kung makauyab manggani ka. Huwag problema, dugay baka mabuntis tay. Niya, tapos kasagaran na bagito. Kasagaran sa mga maripit, no? Di sa pagbinuang, no? Kaya di magkinibinuang ni mang rape. Kasagaran ko sa mga marip, mga gwapa. Muna ayaw kabala ka, safe ka. Okay lang po, nga di ka maligo. Di bang po dalata. Kanya, pwede na po ka mo shortcut sa pila sa mga disabled. Kay mura man po kag na aksidente. Okay, lagyan po niya siya. Dahil muna si mga nindot ka benepisyo niya, hapsayang imo ang pamuyo, kumbaga ba, Kanya, pag na mo landi sa imo, ayog yun to og kataranta, kay diretso na siya, Diretsong unsa lulubaba? Diretso nga true love. True love na siya sa imo, kay matod pa. Beauty is in the eye of the beholder. Kung naibog na sa imo, bisa sa imong kapangit, it's true love. Kay kasagaran sa mga maibog o gwapa, uwag ang una, Kay gwapa man, O niya siya, pero pag sa imo gani, true love diretso. Diba, di ka ganyan niya, true love diretso, Suko pa ka? Gugusin ko yung mukha mo,
Ano si gusto niyo mo? Kanyang pinabaga? Anyway, mga kabisyo, my loves, sa Lolo Baba, madayin ta, og tuod ha, katong mga nagapaniud to diha, make sure lang nga napod mo natumar nga vitamins, okay? Angelic C vitamins para sa protektado og himsog nga panglawas. Gana nga mukaon og nindot nga pagkatulog, inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ha? Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content, puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan, batok sa mga virus ug bakterya. Giato kanato sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya, mga kabisyo, my love so sweet, ha? So mo na siya paningkamuti gyud tuod sa pag tumar niya na, at least na atay pang depensa adlaw-adlaw, labi na ka na magsipon, di ba? Ilang tanon. Mo na siya nakanindot tuod gyud niya na, no? Alas sige. Og padayon ta alas 11:19 na, mga kabisyo, my love so sweet. Aniya paglulubaba nga mga kamatuuran. Kabalo mo ng kanta, hili mo maminaw ning kuano, internal flame, di ba? Kung i-translate din na mo na siya lulubaba, kining kantaha di ay racist din siya kaayo. Maot di kay ni siya paminahon kay tungod bugal-bugalon. Oh. Mo ba kanyo man diay sa man diay niya ang kantang Eternal Flame. Katahon na to ha. Close your eyes, give me your hand, darling. Ano man na siya, no? Di ba? Tama. Kung translate na to na siya sa Bisaya, lulubaba, close your eyes, pasabot, buta. Give me your hand, darling, pasabot, bakol. Do you hear my heart beating? Pasabot, bungol. Ha? Do you understand? Pasabot, bugo. Ha? Do you feel the same? Pasabot ana niya, manhid. Am I only dreaming? Pobre. Muna siya. Lain kayo, strand. Is this burning an eternal flame? Bombero. Say my name. Sabot ana niya, Amang. Hangit kinikantahan. Sunshine through the rain. Buang na siyang gasultihan na, no? My whole life so lonely. Makaluluoy daw kayo siya, diba? They'll call and ease the pain. Nanawag og doktor. I don't wanna lose this feeling. Hakog na siya nga klaseng tao. Siya man siya. Werewolf. Di ba pangit kayo? Lain kining kanta ni kay hinawayon kini siya nga kanta din ni maayo kanta ko tahon ninyo ay mo ka ibo ganing kantaha ha. Basta hinumduman ninyo nga mo na siya bad meaning ning kantahan ni, di ba? Alas 11:22 na, mga kabisyo, my love so sweet. Pabati mo ka na to ha, 0917-509-5493 sa ato ang text line number. Mayuod to di ay labi na sa mga stasyon nga naabot sa itong pagsibya karumatak na diya sa 88.1 Line FM Santo Tomas, Davao del Norte, Go FM Trinto 99.9, DYRG FM Radio Gindulman, Bohol 94.1, Big Radio Bayugan 88.9, Line FM Tubigon, Bohol 88.3, Line FM Badas Placer 90.3, Kasangga Radio FM Panabo City 99.5, Gold Bayugan 91.7 The 1 FM Marihatag, Surigao del Sur, 94.7 The 1 FM San Miguel, Surigao del Sur, Kings FM 88.8 Pipino Mass Media Unidad Caguayt and Real Radio San Franz. Daghang salamat maayong udto kaninyong tanan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw kanato karumatak na alas 11:23 nagyod sa kaudtuhon, mga kabisyo. Importante sa malaga nga ganig
excited na mo o naginamina mo nga magpahimsog sa inyong kalawasan kay murag kaniya na nakita rin ninyong solusyon, palit mo dayon diretso dalikyat na sa inyong pinakaduol nga parmasya ug butika. Palit mo Calabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric ug Calabo leaves ha. White o green ang color sa capsule niya na para masayod ka. Kabisyo my love so sweet. Makatabang, mo alibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer o guban pang mga balatian, no? Tapos ipares po na siya sa Calabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Calabo Plus Herbal Products ang pinakamayo nga food supplement ora mismo ang epekto, no? Barato kayo di siya mga kabisyo my love. So dali ka lang mo sa inyong butikag parmasya aron masayod mo. Or di ba ka sa atong Facebook page sa Calabo Plus Herbal Food Supplement Jester Marketing a Facebook page. Okay, pwede mo mag-message diha for more information. Anyway, padayon ta sa unahan, padayon sa paglanog-lanog, duyog gihapon sa pagpaminaw alas 11:24. Diri sa tuang programang Tutok Pakatok sa Udto, kauban ninyo kini si Mikey Ling. O kini po, si Lolo Baba, I don't really give a damn about the way it touch me when we're alone.